Boy, ikaw. Boy, ikaw! Wala ko'y pulos nimo. Sa pamay rason, di ba, para mabuhay. Ngano ako man? Di man ako'y nakasala. Ngano ako'y gitagak diri. Ngano ako'y pasanginlan nga nawala ng manok dira. Kinahanglan nimong pangitaon si Jean. Si Jean nga sad boy. Isalbar siya sa kaguol ug ibalik ang kalipay nga alang kaniya. Kinsa man kuno na. Lisuda pud ana oy. Di man ako ni deserve. Unya, asa man pud nako na pangitaong tawhana? Kahit hindi na kita nakikita. Unsay nadastas? Wala man pud nay bunga kahoy ah. Unsa? Nay kapre diha? Kisa man ka? Pia. Curious ako unsay nadyas taas. Kaila ta? Nakoy gipangita. Basin kaila ka. Tinsa? Si Jean. Ambot nga na kong gipapangita ato niya oy. Siguraduhan na jud niya cute siya. Kay kapuya kay pangita. Unsa siya? Gold. Pasalamat siya bawal ko mamalikas diri. Kag di pa na makaila jud siya nako. Ako si Jean. Labot nako, wa man ko nangutana. Ako si Jean ba? Unsa to? Jean ako ngalan. We, Sama na? NSO nimo, birth certificate, ID, police clearance, NBI, lisensya, tagay kog proof nga ikaw si Jean. O, dara. Okay, ikaw si Jean. So, ngano kang gaguol? Tessa, kaila ta? Tipo gabuang. Ano? Sana pa ko? Napakay. Saan nga si mga ulo? Daghanan ni mong pangutana, oy. Angel ko, okay? And gisugo ko nga wala ni mo kaguol. Ambot, ngano special ka? Di mo ta ka cute. So, special. Una sa tanan, wao kailan nimo ha? Kalitra kag sulpot diri niya. Ngano kang gaguol? Ignar ako, ngano kang gaguol? Tubag, wanted ka, nahagbong ka, wa ka na dawat sa trabaho, utangan ka niya, wa kay ikabayad. Unsa, gibulagan ka? Ngano mo gabulag? Kinsa ang bayi? Gwapa? Kung dili, move on, oy. Nya, unsa man na? Pisi? Unsa? Naghikog ka? Kabalo ka? Sang sayang na kukuras nimo. Hoy, sad boy! Nabuang na ka! Di na ni mo idayon! Hoy, nabuang na ka, ambin eh! Eh ako na buhay ni Bella, ako mamatay. Dili ka pwede mamatay! Ayoko na sa mukha ni Maoy. Mubalik pa ko sa langit! Nagugustuhan kung pangit ang sa iyo. Gusto mo school supply ko is nga barato ra. Ala mo palit nga ko is diri sa online shop nga app na nara sa description. So boss, click lang na ninyo mga kois. Ug pamilit mo kung sa iyong orderon dia,
narada mga kois. Mga brato. Uban pang pandoktor yung mga brato. Yung ili. Sa payang dugay mga kois. Tanawa kois. Kilit nga yung description mga kois na nadiha.